Usa sa problema na mo karon diri sa among CR is kaning amuang shower. Tanawa. Kita mo ana na yellow, oh. Sige na mi og ayo, abrihan na mo ni, abrihan, pag-uutan, tapos eventually after na mutulo. So karon mo nang taas among tubig kay oh, kusog kayo. Here, arang isa na mo ka-purchase oh. Oh, kani. See, kani. Doa mo gikuan nagtaya na. Tapos oh nawa nagtaya. Yo! What's up mga kagahi? Siyempre, ano na po si Bernie Bitok. Welcome back sa akong YouTube channel. Today is Sunday. Kompleto ang balay, bibo. Kay moan niya akong mamagpapa na pala akong mga bayaw. Basta Sunday, my favorite day. Kay kompleto mintan Andrea. Sabay mag-dinner, nagsuba-suba mi ganina. O sa baba, nagkilaw. Alright, para sa karon nga video may gala. Siyempre, kabalo naman mo nga kanya kong balay is 1 year na. 1 year na nga since ko ni Balendere. O para ni nga video ako ipakita sa inyo ang mga medyo mga palpak o mga di maayong akong nabuhat ani nga balay na ako'y napalit o na yung mga parts nga murag medyo pangit. Ako nipakita sa inyo para at least makita ninyo kung unsay angay na kong buhaton o para makakuha po mong lesson kung kamo nakakuwag balay unsay angay paliton o na mga uban guba diha after ani kay nakakaon naman mi mo adto dayon mi sa hardware kay magpalit mi atong mga dugang nga mga guba. Okay, but for the meantime, this is my garden. Nawala na ang mga tangkong o uban pa. Aw tangkong talong wala na giwala na ako kalabasa, wala na pugoy kalabasa kay grabe ang kalabasa matibok ani ma-occupy niya tanan. So karon mga lang kangkong o alugbati, kamatis at salto dito. Na yung mga herbs diri. Herbs. Ani. Tapos kalabo. Okay? So first na mo nga ubag ulan na mo gipulihan kaning among drainage sa among lababo. Gipulihan og bag-o kay daghan kayo ikuan. Gipulihan og bag-o kay sige awas nagbaha perminti. So usa ka set ang gipuli mga igala. Karon ang isa sa among problema karon kani. Kana. So kani di ba ana gianan man eh. Kana diri naguba na. Na ano po na puwas na. Kani oh. Guba na. Dili mo kan dia. So guba pati ang sa pikas. So murag medyo ako mo napalit medyo baratuhon man siguro siya. So munang palitan na mo, pulihan na mo, no? Fan ba mo magpalit sa kanang mga Lazada? So kami nagpalit mi ani. Paributang diri sa CR. Ang problema ani medyo gaan siya. Dili mo pilit tong iyang kuan tapos nabuwas. Tapos ang problema ani kay siya nasa sa CR. Tie-on gid siya. Supposed to be napay isa kay ngani diri. Pero nana sa gawas gilabay namo. Akong gibidyohan ka ganina. Tanawa lata kayo.
See? So, ayaw mo purchase ani, barato man. Nag-order na po lain, pero katong stainless na. Hopefully, tana. Kani, pangit later kung tanang dito sa Pikas. Usa sa problema na mo karon diri sa among CR is kaning amuang shower. Tanawa. Kita mo ana na yellow, oh. Sige na may og ayo, abrihan na mo ni, abrihan, pag-uutan, tapos eventually after na mutulog. So karon mo nang taas among tubig kay oh, kusog kayo. So, yung kabalo kung buakon ba ni siya or andiri ara pulihan o kabalo, among gitry og pag-uot, ni action na po siya wala, but eventually wala, mubalik na po siya sa ngani. Unsay comment daw below, unsay pasabot kung imong ngano magyelo imong tiles, unsay naaana sa imong tubig. Yan. So there. Kungaw. Mo ni isa sa mong problema kani nga mong shower. Usa sa akong na-purchase is ang kaning among katri. In fairness, ganahan ko kay dako. But na-realize na ako, kaya ang iyang design is ingani man, mura siya mga butanganan sa mga libro, nga naay kunuhay libro, pero di ko gabasa. Ang problema na ako, kay ako hilig ko ng musandig, kanang mga na ba. So see, pag muana ko, parang di ko kung kay mga igo. Technically, dili siya pwede ani. Ang problema lang kay naka-attach ni siya sa katre. Pwede ba ni may tabo na kanang bor kanang sa mga hotel bitaw nga kanang plain lang diha nga pwede ko musandi. That's the question. So medyo di ko ano si ma-move siya. Ana ta ko musandi ko masandigan ako sa borog. So medyo bad nga purchase. Alright, now next. Kani diri technically nagpalit mi og double deck. Kani mo ning sa taas. Pero gitanggal ra gyapon namo kay ako mga anak diri gyapon sa kwarto matulog. So though it's nice pero gitunga na lang. Kay mura mangyapon. Here, narang isa na mo ka-purchase oh. Oh, kani. See, kani. Doa mo gikuan nagtaya na. Tapos oh nawa nagtaya. Oh. Tanawa, ang shower na mo diri okay ra. Oh, diri wala man magtulo. Dito ra sa master's bedroom, dito pag kang hilas king ang gubaon. Kani bad purchase. Stainless dapat. Nag-order na ko pat try. Tapos kani dahil na mo ang kani. Problema na mo ani kay hinay kay mo dream. Kamurag sumpay man din siya kani og dito sa Pikas kwarto. Kay kung something diri nga na mukhang karon pero okay siya. Okay, nice. Pag most of the time, muna yung problema ni musaka. Tapos dito po sa Pikas, parang connected sila doon. Di ko kabalo sa saan ba pag-clean ani? Aning ilalom, no? Anaon siguro. So far, ganang ko aning purchase na ko nga sa amin. Kana barato rin siya. Kanilang ang video, ano? Okay. Again, ayaw mo ani, oh? Order na mig bago. Welcome to the computer room. Hi, neighbor. Alright. So far, okay naman ko. Na. So, nira mong mutalaning sa room sa akong guan. Room sa akong anak nga butanta na mag double deck, dito tana sila. But eventually,
Wala kaya pa magamit kay sa kwarto kaya pa sila matulog. So gitunga na lang namon double deck. So nimo siyang bed. Ang katunga to dito. Butanan din namon nag-foam. Okay. So anyway, maligo sa ako. Matumi sa hardware, then let's try kung saan mong gusto paliton para sa balay. So nagunaw na kung saan paliton, pero ang pinaka-main yun, naba ko'y mapalit, ngawa mo ko'y sweldo. Alright. So sa cassette yun dapat paliton. Tama? So walay available na ka ng kilid lang. Pero light na po ng design. Wala mga bago naman sir. Multipurpose, pamplato, o Spoon and fork. Kapling Spoon and saucer fork. sir. Sabi lang. kanang spoon and fork, Brad, sa karne ra gina, Brad. Lahi na. Lahi na siya, pork na ito eh. Okay, sopat. Okay, larga. Okay na sir. Tapos bigat to tong basket na to. Kapling saucer. Okay na ni? Makanan lang. Sige, pwede rin na, bro. 1, 2, 3, 4 naman to. Kanila lang multipurpose sa mong guanon. Tapos kana, gamay lang po gamit po. Good. Na basket. Over ni. Kamay lang yung basket. Ako makanya. O, kana, siyaro. Butang tanan. Kana mo matag mo uli ko nga walay butangan ng yabi tanan di tadi. Oh. Nice. Limit. Sarap. Okay. Nice. Basurahan. Okay. Alright. Thank you very much. So total of 7,000. Grabe no, buta nga nagplato lang 7,000. Wala ka nalipay sa gasto? Ha? You're not happy? Alright, so medyo gabi na. So amo lang ning i-try sa Mother Day sa pagtaod kay gabi na. No? So that's it. So sundan na lang ko ninyo kung mataod ba na ako ni. So nahulog nga ipulihan tanan. Lain mabikil si Ilas King. Dapat katuraman tanan paliton sa kilid pero tibuok ang gilisan. Lain mabikil. Anyway, it's already night. And I will end this vlog para kamo maglaway tanan budol fight. Tan tanan, tan tan tanan. And meet my niece, akong tuhod, my niece. Oh. Nag-cry si Amara. Alright. Thank you guys. Please subscribe. O Sunday ako mga vlog sa pag-repair ng mga palpak diri sa balay. Okay, bye.